Usbon ako ang usa ka paragraph, usbon ako pagbasa ang usa ka paragraph diadtong Ebanghelyo sa miaging Domingo. Kamong kugihan manimba matagadlaw na hinumdum mo niini. Dapit ni sa katapusan. Tungod niini, dagan sayang mga tinunan mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniyang. Busa mingon si Jesus sa napulog duha ka tinunan, og kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniyang, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nganong ako maning gibasa pag-usab? Ako ning gibasa pag-usab tungod og alang sa Ebanghelyo nga atong nadungog nga gibasa karon. Kining pulong nga gihisgutan ni Simon Pedro nga pulong nga iya ni Jesucristo, actually dili gyud ni iya sa atong Ginoong Jesucristo. Kundili kining maong pulong gikan gayod sa Dios na iyang amahan o nahimong atong amahan pinaagi sa sakramento sa bunyag. Nga gipadala siya o gisugo siya pagsulti sa pulong nga dili iya ka, kundili sa pulong nga iya gayod sa langit nung amahan. Unsa may giingon sa Ebanghelyo karon? Ang Ginoo mismo miangkon siya nga dili ni ako kundili iya gayud kini sa amahan. Miingon siya, matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang amahan nga nagpadala kanako, mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Now so, ang iyang gisulti, dili di iya kang. Ang iyang gisulti, iya gayod sa iyang amahan, langitong amahan, nga subala sa kong giingon, nahimo usab nga atong amahan, pinagi sa sakramento sa bunyag. Nan kung mao kini, kung kining maong pulong nga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, dili iyaha, kung dili iyahan samaan, nanong sa may naagod aning maong pulong, kung sa may naanin ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. No nga, kining pulong sa amahan di ay, nga gisulti ka nato, pinagi sa atong Ginoong Jesucristo, pulong kini nga naghatag og kinabuhi. Si Simon Pedro, nakailanan siya daan, nga kining pulong sa iyang magtutudlo o sa ilang magtutudlo ang Ginoong Jesucristo, naghatag kini og kinabuhing dayon. Si Pedro nagsulti ani, pero gikonfirmar gid ni sa atong Ginoong Jesucristo nga dili ni ako iya kini sa makan o kining maong pulong maghatag kini og kinabuhing dayon. Mao ni ang giingon dinhi sa Ebanghelyo. Og nagsayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa nga akong gisulti, mao ang gisulti kanako sa makan. Now so, yangkon sa atong Ginoong Jesucristo, dili ni ako, iyanis lang ito ang makan, ako mismo mituo ko, si Pedro misulti sad, ni kumpisal,
nga kining maong pulong maghatag kanato og kinabuging dayon. Mao na nga nini gyapong ebanghelyo ni San Juan ang atong Ginoong Jesucristo mingon gayod, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. In suma total, walay pulong ni bisan kinsang tao dinhi sa kalibutan. Bisag unsa pa siya kagamhanan, wala siya pulong nga naghatag og kinabuging dayon. Usa lamang ang pulong nga naghatag kanato og kinabuhing dayon. Pulong ni dili ni bisan kinsang tao. Pulong ni sa langit nung amakan. O kung nahinomdom kita, sa panahon nga gibunyagan ng atong Ginoong Jesucristo, nabli ang langit og may ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati mi padayag, misaksid sa maong pagbunyag ug may tingog gikan sa langit nga nagaingon, kini mao ang pinangga kong anak ug ang sumpay, pamati kamo kaniya. Sa ato pa, kung gusto mo nga maluwas, ayaw mo pamati ni bisan kinsa. Siya lamang ang inyong pamation. Kay nga naman, ang Diyos Amahan ay baw siya, nga ang isulti niyang iyang anak, iyang pulong. O ang Diyos Amahan mipasalig ka nato, nga kung natong paminaon, pamation, tumanon, ang pulong sa makan, sigurado kita nga makabaton og kinabuhing walay katapusan. Manindog palihog.